Hmm? Tumot. Hmm? Grabe. Hmm. And for this video mga kabingka, so na-order na ako tong gusto na ko nga isa ka lechon manok. Tara. So, kasya lechon manok na giluto sa banga, no? Giluto sa banga. Oh, grabe. No? Amoyes, eh? So, dili na to ni patatagalin tagal. Nani din pa stay sa Taiwan and Thailand, mga kabingka. So, and 3, 2, 1, intro. Pasok. Let's go. 2,000 years So, later. another video mga kabingka. Kumot kayo, so tinawan na to ning lechon sa mga tanggal Luis iyang sauce. Pang Thailand and Taiwan. So, nanapod nga ni stay sa Pilipinas. Grabe. Manok ba? Hindi. Hmm. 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 Lechon sa banga. Hmm. Diba kasagana imong makita sa tong yan na to. Kani siya kay giluto isa sa banga. Magibutangan o baga. Bantog gay lami kayo. Lechon sa banga. Grabe. Hmm. Lami kayo. Lechon manok nasa banga. Hmm? Hmm. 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 Mare? Lami. Hmm? Grabe. Hmm. Juiciness. Hmm. Hmm. Eh, kuha na ni ba? Uh. Hmm. Ito manok sa mga. Grabe ang tenderness, juiciness. Mm-mm. So, manok sa banga. Mm-mm. Grabe. Naingon na ni sa Thailand and Taiwan, pero karon na diri sa Pilipinas with sa Davao City, no? Grabe. Hmm. Hmm. Ah. Hmm.
Agad. Grabe. Lechon manok sa banga. Lamig siya, Ernest. Hmm? Hmm. Grabe. Hmm. Hmm. Grabe. Hmm. Hmm. Pinungo ko. Hmm. Grabe. Lechon manok sa banga. Hmm. Hmm. So, na goods kay mga kabingka. So, eto po, si DJ Mamamam in the place be yo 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 yo. DJ Mamamam. See you in next my vlog mga kabingka. Babushka, baby.